Nang hinaot ang Department of Education Region 11 nga mabukunahan usab og apil kontra COVID-19 ang mga kabataang nag-edad 11 anyos paubos. Sumala ni DepEd 11 spokesperson Jonelito Atilio sa interview sa Ramen Davao kung mamahimo lakip sa mga mabakunahan ang mga nasa grade school aron masigurong maproteksyonan kini batok sa COVID-19. Ilabi na karon nga daghan sa mga kabataan ang gitugutang makagawas ug makasulod sa mga malls ug establishments sa Alert Level 2 quarantine classification. Ang baruganan sa DepEd kung kaya, kung pwede mapababaan pa ang edad, no? Dili lang ma-limit ito sa 12 to 17 because na din hitong mas daghan nga populasyon sa mga kabataan nato because COVID is still very much alive and present. Sigo ni Atilio aron dili usab mabalaka ang mga vaccinated nga mamahimong carrier sa COVID-19 nga matakdan ang mga dili bakunado diha sa mga pampublikong lugar. Gisalig usab nila ngadto sa IITF nga makonsidera nga mabakunahan ang mga lower age groups. Nagpabilin nga ang mga magtutudlo pa lamang ang required sa COVID-19 vaccination. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN.